So ay mga day, welcome back to my channel. So today is May 18, 2019. So ang ganap karon is mga ligo na pod mi sa kasi tawagan na bugak lang ang tawagan. So ang kauban ko rin is more gyapon to Punggo. Hello. Kati ka. And chika. Si Piranha. Dang! Bohol. Cool na mo tanan. So ako golden. Ako ilang anti golden kohol. Diri mi nanukad sa tuburan. Balay sa akong friendship. Friendship, mga plastic friends. Hi plastic friends. Charla. Unsa tong sakyan mangita tag sakyan day? Ujay. Unsa tong sakyan daw? Tricycle o blue nga tricycle, blue nga motor? Asa ka mag-plane? Kago ba? What that's. So, ikaw na ang outfit daw day. Ipakita daw akong outfit. Okay na ang outfit mga day. Tanaw i-check ninyo ha. Ibutan na ako akong kandy. So mga day, kuan ako karon dito na mi sa Bogak, pauli na mi, maghapit lang mi sa Bogak. Ano mi dots, di na mi mga On our way to Bogak, mga day. Ang sa day? On our way. On our way? Our way? Or on way gani? Our way panurungog. Bungol po kay ka day. Bungol ta oy, maglalis lagi ta diri sa mga day na po ko kauban. Si Yay! Mga Salvador man, uy, di man ka mga Salvador. Mga day, actually mga day, unprepared kayo may mga day, wala kami pagkaon karon. Nangita may sponsor sa iyang cakes, no? Bukod cakes day, nanak ko ang day. Shout out sa mga... tunnel day. Oh, yun mo. Santol day. Dito lang, may ibiton magkaon og santol. Itapal na ako, kulang pa itong 3. Santol nila day. 67 na to. Day, di ba ako santol day, be? Man santol. Or mangga. Sige nga, maruro na po na. Harap, tapila ang santol. Day, si Junte pa, wala day pareha, bitaan na mo siya. Tapila ilang santol. Tapila Ang kay mangga, dagko. barato naman. Ang mangga, hilaw, kagubgob. Kano may magpalit? Traidor. Sa tong kauno dito day. O baba. Ay, nagpaluwag man silang tuyab, silang mga. Babaho gamay. Laban lang. Actually, maday, so dito ng summer maday, kay karon naman ta. Karon naman ta nga ko karon naman ta Kapag day, nakaligo. maghapit ta sa libukan. Kapit ng klase. Puta kaligo. Sulit-sulitan na nato di karon. Actually, maday, magmasteral na mo. Jay. Ikaw, Jay. Festival. Laban rin ang master. Kato masala ni man. Aday, gamig samad na ko. Unsi Nagkakaw si Primo Malay. outfit nimo karon day kay gahapon. Ang imong outfit. Ano sa Insert here. Patuwan daw ni Primo, ato lang si Primo ka. Ang sa imong outfit karon day. Murag simple sa kung banat ng mga Jay. Gahapon kay mura kag patsoko lang. Conservative ba mo today? So sa imong outfit karon. Gusto ko na simple na good day. Comfortable ko maligo. Bra. Ano? Dito ko mag-birthday kay Comfortable man. Day. Pakita daw ko na imong dala day. Gidala ang bra ka. Ansay ganap na to karon, mang hits ta. Ay dito magbas. Uy, Diyos ko, mang suka mi tanan. Traidor. Nay mga sakay, your shit. Mga day, actually wala na siya pang bra. Yang bra din. Yang bra day. So ayong suot karon day wala. Diretso na Band-Aid. Hilig na pa kag Band-Aid. Kaya naanak. Okay. Ayaw limte. Direta chika pa more. Ay, akong jet lag bugat. Wait lang kuya. Ang bayo to pagkasulod. Butang bag dito. Agay nga buot. Agay. Okay. Makasakay na may mga day. Oh, dapat wala pa talikuan. Parang sa day. Nagalad ko mga Jay. Napakasuot naman niya. Mga Jay niya na yan. Aman sa mga Jay. Tama ka ba dito nagkuga? Yes. Dapat punya patanong kay dapat ikaw dito. Kasal. Wala sa mo sa inyo. Kinabuhi mga Jay. Alangan, dugay kaayo pun malas stress bilang kaon so alas stress mabuang talaga kuan hinula tay. Ako lang
magpaaso-aso dito, no? Dapat ito sila nagtuyok og lechon para kita yung tuyok ba. No? Dahil, dapat, Oy, isa ba? Saan eh? okay, Lightroom is, kuan. Gulat, duwa uy. Ay, oh my gosh, nanapa yung YouTube, dalisod ka ayun eh. Dagan ni kag-adjust. Tanan, i-adjust niyo tanan. Pati gani siya mag-adjust. Charot. Kasi, just... Kana mga light, kana kani mix, kani oh, mga color. Diya ka mangita kung sa imong gusto orange. Sundog ka Kana sa- tanan. Oo. Saan man to? Katong orange. Pag kubi-kubi lang, kuha na. Oh, mag-orange na siya. Okay, melody ang best na. Pag tanan lang sa tutorial, isad kayo. Sa YouTube lang mo nakatanaw. So, kung gusto mo Lightroom, gusto mo nga effects, pagkata mo sa YouTube. Mga day, kung gusto mo manig sa Bugak. Dili Purok Ono A, Poblacion Barobo, Ano sila? Rosario Barobo, Purok Ono A, Poblacion Barobo, Surigao Del Sur, mga day, as in bongga gini siya day. So mga ani na mo diri mga oy. So kami mato sa medyo mag-count sa mi kay Manood to lang midaan kaya wala mi. Oh my gosh, ang bongga talaga. Welcome, guests and visitors. Turn over. 80 oh. Dili ni 80 ang table. 100 yun. Mga foods, wala na bili ang macarons, masalaan bread. Cut yun, cut. Pilingon yun. It's the climb. Pilingon dyan. Tara mga day, daghan kay mga tao. Nandito karon, it's Saturday, manggod siya. Picture na tayo, Day. Day. Sure din na. Hindi ba na? Picture na, Day. Sure din eh. Hindi. Next. Sukarap yun, sukarap. Sumagrita siya may mga Day. Kuli na po din ako. Ano, oy, ay. Dahil kabalo baka nga wala nag Wait, tahal, sakit kayo. Ano sa'yo brand ni Day? pagkinsi. Dili ang brand ni Day kay meow, meow. Ano na siya, kami nagawa sa kuan. Sa amin din Victoria's siya. Secret na siya nga brand. Yan na, Day, yan na. Ihampas. Isa siya to. Ay, nasa kaya pa siya na human. Ito sa buto. Dong, nagkuha na yung pamasahe ani dong. Dong, oh. Size. Wow. Sa may ingon mo dong. Thank you. Oy, siya migilap. Wala siya migilap. Kubing yun ito. Source akong voice no, kung di madungog, kaya ako ang microphone narito sa bag. Thank you. Di sabi dong, look yung batok ba? Plus shake the tangay siya sa actually maganda. Pero mas loy ko. Hindi ako mas loy ko boy. May gitulak mo ni mo. Bawa na magkagbakba. Bawa na magkagbakba. May mga gitulak. Kaya na yung baba, murag taig baho. Mga traidor. Hi
Hi mga day, time check 4:04. So, ready na me to kayak. Mag-kayak mi karon no, dito sa Bogak. Tagpilang kayak daw day. Kayak? Tagpila pag rent day. 50. Tapos ayoko rin yung tagak day ha kay sayang. Magguboy magkano gid ako ang cellphone with shit. Dila ba ni GoPro? Sponsor B? Ana dayon ang show. GoPro baka tong kung kamera nga pwede sa tubig. Dapat makatungkuan. Ya ko. Man ko ko eh. Mga day nakuha na ko day. Kasi marong ta diri oh. Ha? Sige, ulo mo dito. Feel na ko buslot ang kuan kani kayak. Sulaban ta diri ah. Drive. Okay. More fun in Bogak. Ito nila. Hi, Day! Sama na. Hello! Basta ninyo ba? Mag-balance ta ninyo, B. Ay, mag-balance ta Wow, ninyo ikaw ba? diri, ako dira. Ayaw, paglihok, Day! Bullshit! Ayaw, paglihok. Kay tulot ka mga bukat, bata. Hello! Hello, Day! Hello, Day! Dito tapat bang sila diyan? Sino ka balaka? Kadlog ba? Uy, i-regard sa highlighter. Uy, makaya. Ay, ikaw daw, Day. Highlighter daw. Ah, lahi. Laban, Day. Lahi, diri, Day. Ay, diri, Day. Dagan kay tao karon, Day. Sunday, magul karon, Day. So, dagan kay mga tao. Lahi. Lahi, rabong ga. Tinaw kay Day. Klaro kay sa ubos mga Day. Lahi, ra. Pero hinahinay lang diya kay kasi makuat na lang diri buisit na dayon. Buisit na dayon ko no. Hi mga kiki. Kiki. Kalame. Saan pagpabit day tudloy ko bi? Kam kay daghan na kay mong harbat. Daghan na kay mong harbat uy. Lai ra. Day regards sa mga kiki day, dagan kay mga kiki. Ayun, nice na movement ba kay na, tsaka na dayon ng show. Marong. Hinahinay lang day. Hi guys! Hey mga day. Reymarttesiorna. Go, push lang ta. Subscribe mo guys. Day. Hi mga day. Yes, mga day. Channel 3, ana, laban lang oy. O gani mo kito. Tsaka na dayon. Wala, lahi si auntie. Hi mga day. Hello. Oo. Nandahil sa eleksyon. Nang dahil sa eleksyon. Unsaan pagpakabet? Unsaan magbet? Hi mga day. Nangunta na sila sa akong channel. Bugo! Uy, ayaw pagkuhan. Ah! Jack, sa'yo mag-baby, Jack. Baby, ikaw rin. Makaon. Shut up. Meanwhile.